Pila may kantidad sa imong ibayad kung ang imong hayop nakasibsib og tanom sa imong silingan pananglitan ng imong kanding na kabuhi unya didto na enjoy og may ang imong kanding og panibsib sa kamote sa imong silingan. Imo ginang tulubagon kay suma pa sa Article 2183 sa The New Civil Code, ikaw nga tag-iyas hayop, duna ka responsibilidad nga dili makahatag og kadaot ang imong hayop bisan pa og nakabuhi na, dili gina nimo depensa para di ka kabayad. Obligado jud ka mobayad og damages. Pangutana, pila man ang tubag? Una, sumadahon og pilay presyo sa tanom. Ikaduha, sumadahon ang loss of income sa tag-iyas tanom. Ikatulo, ang kahasol nga namugna ngadto sa tag-iyas tanom, wa siya katuog og tarong ug uban pang matang sa damages imong bayran. Busa kamong tag-iyag hayop, inyong ampingan nga dili na makadagmal og tanom ang inyong hayop.